Sa labing unang higayon, nagmingaw ang pagsaulog sa kapistahan sa Dakbayan sa Mandawi karong adlaw. Apan daghang gihapon miadto simbahan aron magampo o magkadagkot. Anang report ni Nico Cirino. Sa tinuig nga kapiyastahan ni Senyor San Jose, patron sa Mandawi, daghang mga tao ang mitimaan niini. Apan kay sirado ang simbahan gumikan sa gipatuman nga enhanced community quarantine, igo na lang sila nga nanagkot. Ang uban sa gawas ra sa simbahan mihalad og pagampo. Nga mawa na ning mga kuang karon, kining COVID ba mawa na ni buok Pilipinas sa kalibutan. Maayo na makakita nagtambal mga bakuna tanan na. Doon nagihapoy misa sa sud apan sini populo o walay kongregasyon. Si Cebu Auxiliary Bishop Medifil Billones ang nangu sa misa pontifical alas 10 kaganihang buntag. Gi-stream kini pinaagi sa social media page sa simbahan. We know during these times it is very challenging, the burden of decision making. We pray for the wisdom of the Holy Spirit and the guidance of Saint Joseph to be bestowed on them. Si Ginang Leticia kay wala makasud, nangita na lang og landong nga lugar sa gawas. Didto siya mitan-aw sa live streaming sa misa gamit ang iyang cellphone. Dala niya ang mga pangaliya sa kahitasan. Kuan kayo nga tabo ba pero unsaon maumang gyud. Pero ato lang yung pasalamatan gihapon nga naabot arong mga panahon na nga okay kayo ba. Pero mo sa atong ipangayo nga unta mahunong na. Samtang si Mayor Jonas Cortez mitimbaya sa mga tao sa kapiyastahan sa patron ug sa Dakbayan. Likod sa dakong dagom doon nagikahayag nga nagpaabot. So let us stay strong and be safe, no? For as long as ang ugot ang atong pagtuo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.